May hapon sa tanan, doon na tayo gimonitor nga low pressure area naa sa ngilit sa Philippine Area of Responsibility. Kanyang buntag ang iyang sentro na may mutang sa 1,210 kilometers east of southern Luzon o gipaabot nga mosuod sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw o dunay tsansa nga mahimong bagyo sa suod sa 24 oras ngadto na sa 48 oras base sa atong forecast model nga atong itan-aw karon. O ang track niini o extension ani epekto na sa silangang bayan sa Visayas. Busa ang Samar ug Leyte sa mosunod nga 24 oras makasinati kini mga pagpanagong sa kalangitan. Pinumanan sa katag nga mga pag-ulan o panugdog o kilat kasarangan ngadto na sa kusog nga usahay makaposible kini makamugnag baha o dahili sa yuta. Para sa kahintang sa hangin ug kadagatan, kasarangan nga hangin nga nagikan sa amihanang silangan ngadto na sa pagkaamihanang kasadpan ang muros sa tibuok Visayas o ang kadagatan kasarangan ang pagbalod. Ang haring adlaw magsugod og pakita ugma sa may 5:38 sa buntag. Para sa dugang detalye mahimong bisita sa atong official website bagong.pagasa.dust.gov.ph ug sa mga social media accounts sa Pag-asa DOST_Pag-asa para sa Twitter o Facebook o sa YouTube DOST-Pag-asa Weather Report. Maukadtong pinakulaing kalambuan sa dagan sa panahon gikan diri sa buwatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Al Kiblat, daghang salamat.